Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Juan ngadto sa katawhan, ang tao nga mianhi sunod kanako, mas gamhanan pa kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Wala madugay miabot si Jesus gikan sa Nazaret, sa lalawigan sa Galilea, o gibunyagan siya ni Juan didto sa suba sa Jordan. Sa paghawas ni Jesus gikan sa tubig, nakita niya nga nabukas ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang mudawat ug motuo nga si Jesus mao ang Kristo or mao ang Mesiyas, mao ang anak sa Dios. Sa may mahitabo niya, mabuntog niya ang kalibutan. Kining kalibutan mga igsoon mao gini ang atong kaaway. Saman motuo mo ana nga ang kalibutan mo atong kaaway. Ngay kono ligi ay mong tupad na nakig-away pakas kalibutan. Kinsa ninyo dinhi ang nakig-away sa kwarta? Ano bang di ganahag kwarta? Nakig-away sa balay, nakig-away sa iyang yuta, nakig-away sa iyang mga alahas, nakig-away sa iyang mga dungog, nakig-away sa iyang gahom. Ano bang dili siya ba makigsuod? Na? Oh, perting suora. Suod kay nato ang kwarta, makigpatay kita tungod sa kwarta. Suod kay natong yuta, makigpatay kita anang yuta bisag gamay kayong irog-irog sa utlanan, lapas-lapas anang kural halakini haay gidayon. Away gid anang dungog o gahom na sige paggubat ang Russia ug ang Ukraine tungod ana away anang dungog o gahom. Ang uban na nag-away silang naong kana sinawayay anang naong, bullying anang mga naong, tungod lang anang ilong, tungod lang anang mata, tungod lang anang unsa pa na diha. No. Ang uban nakig-away tungod lang sa iyang bana, makig-away na siya siyang isikatawo nga agbay-agbayan siyang bana, makig-away na. Di na magtingog. Nakig-istorya lang iyang asawa sa pare, giaway ng pare. Kay ang iyang asawa magsigkuyog-kuyog sa pare, kay katikista man, lektor man. Siging kuyog sa pare, bisag asa misa niya, gabi na kay mauli. Nabi ay misa sa gabi, patay, mga inana. Uy, masuko. Haka mo be, saman. Tinuod yun mong nakig-away sa kalibutan. Itaas ko ng kamot katong nakig-away gis kalibutan. Ila. Tanawa, di ba mga buangon mong tanan? Suod sa kalibutan. Mauna, ang mga santos, labi na gyud ang mga martyrs, gipakita gid nila nga ilag yung gibiyaan ang kalibutan hastang ilang kinabuhi. Kay matod pa ni Kristo, kung motuo mo nako nga ako ang anak sa Dios, ako ang Mesiyas, sunod mo nako. Nya kung mo sunod mo nako, biyae gintanan. Wa na mangani lingi-lingi. Kanang niingon niya nga, Lord, musunod ko nimo pero uli sa kong kadiyot kay ako sa tong ilubong ang akong
papang namatay. Pasagdi na mga patay, mulubong sila mga patay, ikaw sunod nako. Napay usab ingon, Lord, bago pa kong gikasal, nanghid ako sa akong asawa, kay musunod ko nimo. Kanang magsigig lingi nga magdaro, dili kana kunong mukupot sa daro ba niya magsiglingi, dili na angayan ako. Okay, kung magdaro ka, mutan-aw man jud kaghain padong ng si tawagan ng muanas daro. Kaila pa mo ana? Kana bang puthaw nga mo ana ato siyuta ba? Punta? Lagi asaw na punta. Lagi mo na kung di nimo tan-awon, magkabuang nag-asa na punta. Oy siguro masabod pa na og bato, bali nang imong daro. Mo na mo tan-aw ginang daro ang magdaro, pero magsikon og lingi, labi nag na 8-6 mo agi, magsigagana, sige duot ngadto, ang mupaka ng daro nimo kadugayan. Mo na yung Kristo di gyapon kaangayan ako. Na diri sa atong ebanghelyo gibutang gidiri ang kinaiya sa mituo ni Kristo. Kinsa may model si San Juan nga magbubunyag sa iyang pagkagamhanan, sa iyang pagkasikat, sa iyang mga gibuhat nga ang mga tao nagtuo Ginoo na siya, giangkon gid niya ang mosunod kanako labaw kay nako, di gani ko takos pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Niya dayon si San Juan diri sa atong unang pagbasa niingon siya, di gyud mahitabo unta nga mawagtang ang atong pagtuo ni Kristo, kay nganuman naay tulo ka saksi nga gikan Dios Ginoo. Unsa may una? Espiritu Santo. Matod pa sa itong ebanghelyo, ni kunsad ang Espiritu Santo. Nga ikaduha, ang tubig katong gibunyag ni Hesus ito sapa sa Jordan. O ang ikatulo, ang dugo. Ang dugo kanini ang gabitay siya sa cross. Diha na to makita nga Ginoo gid siya. Nganuman nabanhaw man siya, human siya namatay. Pero di ta mo tuos pagkabanhaw, human siya namatay, ako to brata sa cross. Kuto brata sa pag-ingon, patay gyud. Ana. Bika mo karon, nituo mo aning tulo ka saksi. Tuo mo. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, pagkunsad kuno sa Espiritu Santo, paghawas ni Hesus sa tubig, niingon dayon ang Amahan, kini ang pinangga o ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Karon, gibunyagan na ba mo? Sige, gibunyagan na mo. Nituo mo ang inyong bunyag na kapahimo ninyong igsuon mong Kristo. Karon, ikaduha, andam ba mong ilansang sa cross? Bantay bitaw, hambugiro kay mustanan. Karon unsa may mga unsa may mga pamaagi aron malansang ta sa cross. Ang una, kaning pagpuyo niining Eucharistia. Kining Eucharistia mao ni ang atong pag-angkon sa kinabuhi ni Kristo. Unsa man ning Eucharistia? Kini ba? Ang dugo ni Kristo gipaagas mo nang ato i-consecrate dinhi ang lawas og dugo. Kanang gilansang sa cross, gidana na dinhi isip atong pagkaon aron inigkaon nato kamao sad tang mo paagas sa atong dugo para sa kaluwasan sa uban, kamao sad tang mo hago sa atong lawas alang sa kaayuhan sa uban. Bikamong mga asawa dinhi, kinsa ninyo ang anda magpakamatay para malipay ang inyong bana. Taas ang kamot. Sige, wa man lagi ni pataas. Wag yung mga asawa din kana bang tuwa siya nagpataas, anak ra gyud ko to ba siya ay depende sa napadiroy. Ona nagpanagan na ay be kana anhin lantas mga bana. Kinsa may mga bana dinhi nga magpakamatay gyud, literally magpakamatay gyud para kalipay silang asawa. Tas kamot, wa gyapon
Kaya kinsa dinhing parisyoner nga magpakamatay gyud para sa parish priest. Taas ang kamot. Na, samot. Samot na. Si Kristo nagpakamatay para malipay ta. Ang unang nalipay pagkamatay niya, ang iyang mga kontra. Kaya ang iyang mensahe, love your enemies. Di purting lipaya siyang mga kontra nga nagsiging larot siyang bungot, siging tamparos niya, siging latigo, siging bugal-bugal. Purting lipaya. Gilipay ni Kristo ang iyang mga kaaway. Wa gyud siya masuko. Kay dipa siya anak sa Dios, gipatay na to niyang nagsigi og dagmal niya. Diha nakita nga sa pagpaagas niya siyang dugo, wa gyud bisan usa nga yaw-yaw nga nalitok si Jesus, reklamo batok sa nagpaantos og nagpatay niya. Pasabot, kung ikaw asawa, gusto kang mo hatag sa imong dugo para sa kaayuhan sa imong bana, di gyud ka magyaw-yaw sa tanang gibuhat sa imong bana, di gyud ka masuko. Mao nay tinuod og ang mga bana sad bisag unsa pay gibuhat sa imong asawa, bisag unsa pay iyang giyaw-yaw, unsay iyang gibuhat nga sakit na kay para nimo, di gyud ka masuko, di gyud ka moreklamo, kay imo namang ipaagas ang imong dugo para niya. Og anha diha makita nga ikaw anak sa Dios. Oh. Ako sad, bisag di pa mo mamalit og slots, di gyud ko magyaw-yaw, di sad ko masuko, mulaom ra gyud ko nga tandugon ang inyong kasing-kasing sa Ginoo sa atong amahan nga langitnon, aron mo palit mog slot ugma or karon. Gahapon ang atong halin sa atong DOPS niabot og 97 ka slots. Atong pakpakan ang namalit 97 katao. Niabot nag 16,510 ka slots atong halin, na apay 38,490 ka slots. So nagpaabot ko nga mga 130 naman ay kabuok ang regular na tong subscriber. Nagpaabot ko nga naon tay mga anang 130,000 nga subscriber, naon tay 38,000 nga mopalit og slot within this week. Tag 1,000 naman ni slot. Siyaro anang 130 tibo kalibutan man na 130. Nalay mo palit anak tag sa kabuk slot karong si manaha niya magsugod aning nanambong misa dinhi. Wa na humana. Karong Lunes magsugod na ang operasyon sa pagtukod nato sa kumbento. Naka-meeting na mi gabi sa atong mga contractors o kami sa PPC o sa Finance Council. Nag-agree nami nga magsugod na karong Lunes. Yes, pakpak. Nya kay magpista man ta dinhi sa Santo Niño inig ka 27, January 27, Biyernes, mao na sanay atong ihimo sa groundbreaking. Di ba? Pakpak yapon. Pasabot ini groundbreaking, paspas na tagpalit og slots kay pinaspasay mo sa nagbayad kay gakuan naman, galihok naman ang construction, di bayad kita. Na ato ning tabangan ha. Magpakamatay ta para ani. Haron mga kuan man kuno ning projeka, mga abot kuno ning mga usa ka tuig o mga duha nga tulo ka buwan, nga 15 or 14 months nga trabaho for kuan man ni 4 og 3 story nya na roof deck niya. Ang atong floor area mag-average og 280 ang iyang floor area sa kada floor, mga 1,117 ka square meters ang floor area aning atong tukoron. Di ba? Nindot no, mahuman ni siya, dako kining ikatabang sa atong parokya, dako jud kaayo, na natay formal nga kumbento, nanatay formal nga social hall,
nga maka-accommodate og mga 250 katao more or less nya naasad tay kanang mga formal nga mga opisina sa atong pastoral council o sa finance council na apagid tay mahimong mga guest rooms nindot ano mura mamog na subo nga kakanindot ani ako pagka-present ako niya na karong Sunday siguro ako na ipakita ninyo ang mga perspectives aron sad mo malipay pero hibaw ko nga naguol mo kadakog bayron nun ana pa no dili oy kung kitang tanan magtinabangay kay kauban ta diha ni Kristo tagsa lang kaslat palit na mong tagsa kaslat kada buwan kamong tanang naminaw aning akong misa ana kada buwan palit na mong tagsa kaslat di ba dili ni dangatag duha ka buwan mahurot na ning 38,000 nga nahibilin karon remaining 38,490 ka slots mahurot ra gidayon nya nindot man gunang mahuman natog pundo ang kwarta samtang ang construction nagpadayon kay di na ta maguol og mamatay ta anytime no kay ako mo pwede man jud ko mamatay anytime og mapundo na at least ang parokya magsigig trabaho kuha ag jutay para palit sa kong lungon para palit sa bayad dito sa nitso ana og sa mga kanang bilar-bilar aga may ray makuha tingali aning slot padayon na ng kumbento no ano yung makong tutukan wa may laing na maligyag slots dinhi ako raman di ato sa ning hotdog palit so paspasin ninyo kay basig hapit na sa niya kung mubiya kay 59 na biya ko si Kristo baya 33 years old ba to siya nabiya niya ako 59 na so anytime gini labaw na ng inyong tupad diha na mga naong nga na mga tiwasonon sa kayo oy pamalit na mog slot samtang di pa mo matiwas no mamalit na ta para ni sa simbahan mao ni pagpakita nagibuntog nato ang kalibutan kana bitang sigig pangandoy nga mabuhi pa ko magtigom pa ko mangandoy pa ko ani ayaw na mamiya na ta dinhi di ba pero samtang mo patamubiya himuon nato matud pa ni Kristo do what you can do today do not put on tomorrow what you can do today himua ang imong mabuhat karon ayaw pagsigig ugma-ugma sa imo untang buhaton karon ano mo na sa atong kuan tubag sa salmo niingon ta dayga ang Ginoo o Jerusalem kining Jerusalem mao ni ang nagrepresent sa bag-ong katawhan sa Dios ang bag-ong yuta sa Dios nga mao kita mga binunyagan nagsaksi sa atong pagkaanak sa Dios sama ni Kristo nadawat sa nato ang bunyag sa tubig nadawat sa nato ang Espiritu Santo diha sa ato labi na gid sa atong confirmation ug nadawat nato ang dugo dinhi niining Eucharistia matagkao nato ani ni ambita sa dugo ug lawas ni Kristo okay. Nindog na ta mga buotan